Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu wa alayhi natawakkal. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومبعوثنا رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bermasyarakat yang kota tutulan kena Johor. Pagani apa penganakanan yang kota karomania dan yang penmapangaroma nasi sibilian. Jadi perlahan anu ama anggota berbaik apa kebeni Johor. Tina diram syari taib anggaan ditarnang. Namia ling syawalin nami kimun syamia katatas. Ajin yang benimat tulen. Yang pernah syahalian namia kalala. Mait manap mensotrapan. Nama wil pensapas bin ya pernah rantarannya nang gegesyakan aku amantis. Saya pernah Qurannya namanya kalala. Namanya nganakan sadian kayak awalnya. Tiok-tokian Assalamualaikum. Kaya lakaman wa mau bebayab kebeanian. Ana syahal kikimun. Mau bisa Quran. Perpas bisa miya makalala. Miya kang gegenak ya pangagirawang kota mama amang kota pepenganakan ni Jufa'a. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guru amina terus kaden. Namanya pikiran natin na bicara tayo pera na ulama. Nabi no kami simya kami ni mabuka tayo. Wah. Pihak untuk din. Tangagan tayo tutul. Taman siya miya pangaromay juhang o tababay. Kapag pamakagantan mo yung kanya may kapanutul dalo po na. Kapag niya lagi juhang. Nambatalo po siya tamo. Nausaulan nakakadatan o saya. Nandito no sinmado. Pagan so tutul niya kawin. Kaya kumakawin. Siyawan niya maiyan. Siyawan no panugangan ni Juha si Juha. Tiga na Juha, miya kamong. Mapitay ni na kati mo sa mga panugangan na kago, mga bati kago, mga ipagka. Tigi Juha ino to. Nastiga na di nga na aawidan na ka kitap na maana nakakirang ko. Hanapin aswali pun adi na kataw adi pa kabatya. Tigi Juha adi pa namit taman ako. Kubistwera na pananan siya ako. Nabakwalim kalimang ako. Kubistwera. Tangan tasutut pun mga oripan wawa. Miyapita. Ayun yang kiyapita. Miyal kada-kada-kalataw pa mga kwan ada tari manto kada-kaliw. Tiga nga mga tawa, tiga sebesar yang kami akamong siya nga pagaritan malay niya ulama. Agi sa sahadia nun. Naikikay mo niya nun. Na mauwi di pansakitaw. Tigi panugawan niya na namya kamong. Lakatang akira ng nakita baka. Tigi yang kanya Juha daan na kanskano pagisya na madakalataw. Ay pagisya ka kano. Sama na diyan kaya akapaniskasakan. Kapag-usyakan sa diyan kaya akitabakan. Na ino, siyabutan niyo. Tumada kalatawa waya kay guru amin. O waya kay ALEEM. Siyabutan namin akiyanan. Katawan namin yanan. At tingin Juha, adi kung sino pa yung masyata. Katawan niyo siya eh. Diba ko na panukaw eh. Tingin mo tamad na kalatawa. Naki, iyami siyabutan naki. Mata nga iyami nakatawan na napusya na. At iba ko sinipawusya na linug sa tawan. Tingin kaya mga tawan na may kamu. Kaya kanya, buwan na pumuntunabs. Kaya laruin na nalimanan siya. Tingin na dia nga sabag iya miya magitong masira. Tingin na teruan niyo sabada sa skano sa tampa sa talikodan. Sebutan niyo. Das kami si mabu na setero na miya dia mi sebutan. Para din na pelabih niyan. Asama niya tingin na fesya gini kan. Yung bagurkatan miya kamu. Tingin ka sabada sa na guru amay. Tingin na kanuanan.
Natina dia misebut tenang kana perona ka. Timam sangana na guru ay. Sabi na sebut tenang maya kenan. Ang na perona ka. Natina miya ka penebude. Sekan map sebuton na dunia sunyu sebut. Miya ka pia mabuak ya pakapana pilihan. Sudah kaya kekuasaan kaya kapan ancok. Alright. So ayah makna ni mga uli penuh Allah subhanahu wa ta'ala. Na iman tu nakatawan na kanada kami si penamauna. Nabi yung nakadudin. Balasan kanu Allah. Na karina ama eilera kanu subabaya ko mga ulama. Na ayaw man na inong pada kakusurga na salin sa pagkababian ka. O ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala. يا رسول الله مات الساعة قال فماذا أعددت للساعة قال حب الله وحب رسوله تو سكت وما أمي قومك نبي يا رسول الله عندي قوم بangkit tiga saya gitu lagi pergi bangkit tu nabi inu ngah pergi bangkit Antone talaga dekasa bangkit inu ngah pergi Antone ni para duka si kok mau bangkit na tira aya repara dua kanon na aya talaga na kana ko bangkit na soka pagkababayakan ko Allah ang sunabinian na tugon na biya innaka ma'aka man ahbabta mata na tugon na biya kasaka na saling sa pagkababayan ka na ayang kainong pada ko surga na ilang kaalam mo na to sa dunia kasasap kababayan yan na inong pada ino ka pa na kisasaw ko mga tagaw kaya tayo pa ka na mga tagaw na mabuhat ang asagin. Tariban to na sa mga saging na kanabab ka patakasin ka na koongan yan. Batan pumumsa ka ba di mga tagaw na mga tomiti mga makalala. Tabir ka no kunak basiing. Na ayaw maanan yan. Na ino ka po na kimisasaw ko mga mujahidin. Kaya pagkababian na ka ng mga mujahidin. Na ino ka po na kimisasaw ko mga ulama. Kaya pagkababian na ka ng mga ulama. Na ino ka po na kimisasaw ko mga profesional. Kaya pagkababian na ka ng mga profesional. Na saan mo saksan mausa ka kakadna na ka. Na ayang ka inapada. Na ayang ka spot. Na ayang ka baw. Ayaw to niya katiro mga umangan ko mga Arab. Na tinala tas'al man ana. Pas'al man ashabi fata'rifu man ana uba kung kaysyo anta ako aya ising ka na sa mga inampadaakan kakito kawan kao anta ako sumasoto no o kawaya kamay kay dadabiyatan yan na ilang kay mga inampadaian o ay tapangingaman akala api akala ba ka mujahidin napagudot ka sa mga mujahidin ano ni kaya kumada ka na to na kata kisah mga wata, mga mujahidin, tabangan ng Allah. Na dito na ba kaum pada. Naunod ka man sa mga bariyo, napiyak na ba ka bariyo, napikita na ka bariyo, mga bariyo, mga chairman. Na dito na ba ka bariyo, apya sa mes kagawa, nadakada to ko. Agi mga padakan na mga bariyo. Naunod ka sa mga sulutan, kapiyak na ba ka mga sulutan, napikita na siya, mga sulutin, mga dato, namibalik ka pa na sulutan. Naunod ka man sa mga alim, matang wala ka, piyak na ba ka alim? Naunod ka sa mga alim, kapagkita nga pa na alim. Mga alim! Ito lang na ba ka alim? Kaliman, no? Allahu Akbar. Naunod ka kung mga takil, kamatang wala ka, piyak na ba ka tulad, ganyan ba lihat ko? Mga kaudarpan na, ako sa mga tagaw, nalulungon na, piyak na ba ka tagaw? Nandiyan yung mga bagay ito nga. Na. Yung mga takil. Na dito na din nakimamani ang kau. Ada tara, iman to? Na ino kano siya pa na ayaw mana niya na niya kalar pa. Kakarina apo pakailan niyo ko Allah. Ang pagkababain niyo ko mga ulama. Dia mabuang ka unipad na kanabay di ka po profesional yan. Kadim na mga ulama kiran. Mga kamudan. Ka ino bituan na unipad iyot. Ayaw mana niyan mga kamudan. Ka ayaw antapiran na paganero na kapanabang. Kapangumpia. Dibilakmin. Oy, ikadua nakanaba ka pangumbiyang pakapagagama. Ang duman ay imbaloy, so amanan niya na paratiyak wala, ihigaraman na po sila sa mga ulama, ang pagpakapya, so kapagpagingit, ikadua na ang pagpakapya sa paratiyak ng Sheikh Wallah. Tadi yung mga urip na Allah. Na, anto na ikakuha niyo, ba na sa gagapakauma niyo yung manto? Baka utudubo. Mata na kaupama ka sa lakawan niya tiwa, ayaw mo kaya songyo si, tali na sa sakano. Na kanaba aya buah kapag pagpamani ko dar panuan apke nagi opera ko nakatya ba namin nagi tano ano ko ini pare pamger kanu kapag na magagera na di kanu na magagera mo
Nah itu manusia su lagi ayat gue ini para tiak wallah, para tiak wallah, babayak wallah, balas wallah. Nah itu nabi tahu nabi. Naman hadara majlisil ilm fi Ramadan, kataballahu taala lahu bikulli qadaman ibadah sana. Sadentu nabi sama kaum makudarpa. Apa pegana dan sa ilmu nami papanta depan Ramadan tu nabi na uman isalakat apa dunian na sarabun asim ba amya pasaliot wallah sama na ya na benda yang ana mga wawatasi funa na dumialag o pamakaya minilalakaw ka na taluga to salakaw kawanan diwan kawanan diwan kawanan diwan na uminilang ada kasi nataluga to sa lakad nataluga to sing dibuwa simbo amya pasal ka wallah miya gutro KANORON na pamakay binalakad kasi nasagibu o ay nayos to namin nabapuluman naman na seminaryo na tiga matay ka din nga pamakalumbat ang masok ka lang kadang napaya mabusok na baka malumbat ka na ako napaya makalumbat ako niya ako makamabu na miya gagawin kapanap man na baka makalumbat Allahu Akbar. Nadi sama na ya. Nabi kaum manusia ada kanun malapis. Ada sebab. Na api ada makaum masuk mga ulama yo. Pamak ada makaum masuk mga ulama yo. Da makaum makayuni pada mga pelida ng mga ulama. Na diyan kaya kesong yo. Dagyan niya kampanya kanu pia-pia. Na umani sala kadiu. Na ayamanan yan. Na saragu na simba amya pasali ko Allah. Inaw tumuna kanaya di sopirang ibu pira. Ini pira ka makan ka napagulugan ka mansabang ko. Umani sama na bang ko TANO makuha ako bang ko dati ko nga mangubang ko abo na meleng sudah siya atau mitin cuma ngota siya yang malimbang mo dia mana ngap keti mo TANO siya na dunia na lang ulbang mo na ayaw wa keti tuwa rakakaon na sa pagipa kawit ka sa alungan amori di na nakakaon ayaw rakakaon na sa pagipa kawit ka sa alungan amori karena abang karak suamian ditarka astu Ali bin Abi Talib asuamian ditarka nam yarda na suamian karaka nam yaudungka oh kenapa ditirka kaun ayah kakak kota mo kakak udina tamo kakak udina ayah ma'alana na kaya mana ka oi nasa pagkipakawita kaun sa anuan amori na kanapa no to bamyada kasimbir na kawala sa dunia na kanapa no baniyo mo kasimbir niya nun kanta ka pa niya na kanapa niyo mo kanta ka pa niya nun kaparilaan ka pa Allah subhanahu wa ta'ala inu mandagi da pendiakat ati na kelebatan inu da bersedekah ati na kelebatan inu da tutup sa masjid ati na kelebatan niada ludada Allahu akbar Allahu akbar mapasang ikapa mga ni salimu kuana na libu mataw mga limu ama mga ni pasalimu kuana na ilama kanina ni parunurono ko na miyakali kita ya Allah na kalimu na kongka dalo Allahu akbar bakali kalimu Allah ta'ala miyakali kita o puso sa kapamilya na makambitado na lang naman likod kaswaman nakikitan naswina nakukutan nasuwatan nakakatan miyatay TANO Allahu akbar Allahu akbar tadi yang mga uli penuh Allah subhanahu wa ta'ala ada bilang TANO kami kau nanti uwa praktikan ayat fitur Allah sa Quran sa surah At-Tagabun ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim in tu'ridu حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم او pagutang ini Allah atau ngota in ta'ridullah usyada kanu mama magay kanu o pagutang ini Allah sa utang amya kapia-pia ay mana utang amapia na da ka panunong kaon diti hasana da ka panunong kaon kana ba inutang na ka padaka Oway, nadang na tao na miya nag-iyer kape ang makalang kapakaw. Siya kito, si Danny na matang wala na makakotang raman. Ibat-ibat ko wala. Allahu Akbar, piya makalang kape ang pernah. Na ayaw maano niya na mutang ang pensyo pa diya na ilang kakain-record diya na ayaw maano niya na kapangali mo o di na miya mamagay ka na din na ba na ayaw maano niya na makikinanglan kaayap pero nakapagutan ko Allah na ayaw maano niya na doon na ba sungka-sungka ano ba bigan na kaso siya nga nakasasada na i-interview na kadet
Nah ini yang tuh kaya tangan ako sa ini juga karaka. Kama pietaan tuh taanyan. Kaya suko-suko dan tuh kaya suko-suko dito. Imano mate mo sa tuh kaya temo siro. Imano yan tuh kaya ya hindi betul man. Allahu akbar kana reportera. Kabir khanwa mga bayo mga dato. Aya makna niyan na bubusangan na kaswa Allah. Amiya kapia-pia na lillah an takuna mukhlisa lillah. Malikato lang sa parating kapwa Allah. Alam mo na panggalabakan na para ko Allah. Allahu akbar. Na di na katiloma o pagutan nga soba. Na sili na sama pia na takatama pa niyang panaki. Na panilang kanyan. Na saka na kaya sagada na kanay. Ina ko paganay aditi dawaan na marawi baka 2 months baka 2 bulan dah kapan lu kaya masyado manis na tatarong kung sa walay sobrang tata ka daw ano niya siya baka 2 bulan nila ka nang kaya apong gusto na miya pamilya gusto kami ay wala ba pera ka na 2 gatos niya ka na mara akala ka tika na Allah na siya di matos siya Allah mapiteri na wipe out. Ay nakalala ko, nakasupakta. Pagaganda sa tutulo, na kaya kasi may tanong na mapasada sana. Ay dapat yun Amala pa siya ka to. Ay amana niya mga ulit panuwan na. May aplikira na pagiligan ako. Nasabing ako sa highway. Miyagin ako sa truck. Dapat nakyagin ako masero ang mga pepe truck. Mga arama ko, adi mamagagit. Kaya napakada ko nga, naduduga to sa pera kakang. Nasumyo kaya kurong sapat ko sagiran tuiligan. Adi pa nagkabahaya ako ito panudo. Kasi na magalera ka natin na grabe siyali. Ay malta ko ba? Naninipis mo katapan na tatapan. Kaya panapagdata na niya katawa to aramak. Allahu Akbar. Agad sa sututo ng mga ulipan Allah. May ako mako sa terminal ng iligan. Kaya kumako sa terminal ng iligan, ay nili ako na napera ako na 160 lang mo. Nasumyo kaya kurong sa setele. Pito na daw sarapi. Tiga ka na kailangan na eh. Namya pigirakan na kailangan ko kami ora. Tiga ka na kuman ako nakasatan ako sa iligan. Tinigirakan na kaya dagan naka-restaurant. Sumyong ako sa gaysan wa may ito. Kaya mapipigirakan ng kutalambong na labi magatos na apya sa timanabri na apya pito-pito pulo pa na yaman na niya ni pumasa kanon. Asaraan naman ang yaman na niya ni subay ka ni balingakan. Allahu Akbar. Natunin niya sa mga ulit pa na sumyong lang ko sa gaysan wa may ito. Ay ka nakapsul. Ada ko pa na makapsul sa gaysan kasi sa mga entrance yan. Sulit doon. Nakakakapta na likod ako. Napulutin ako. Di kami ni magal na. Baka ningilin ang mama asumishing nga. Tiga ka na belara kaya kasan gaganan na. Di nga disindang iso kalalaruan. Kautan ako ka. Natiga na alim. Di ka sa malikit tidaan. Na di ka proud to kasubra kasa di malalawi. Natiga ka na di maniti di wanari ang malawi. Tipla lang ako na isunong museum. Bigla na kama di yung kata marami. Tiga ka na naman ako, hindi ka tula. Natiga na alim. Ada na ipalilipakar ka, asada ka. May nga ada sa pagkupungan na. May mga tanong ako. Ano kailangan ka? Allahu Akbar. Tiga ka na tunaw to. Nati na kaya sa sada kakaraka. Na may kaguro ka kung na hanaban na lorong. May kagira ko, alhamdulillah. Nakagi ko makasugda ko na kainawan na kaya ito. Nasi ko mapupugat ang sa mga taling lusirian. Nakalo akong pupugaramay. Ay doon kagi ko mailakan na 2 gatos. Matagawa ka 2 gatos. May kapiya-piya ginawa kan. Tiga ka na alhamdulillah. Yung manang syopera ka na labi magatos. Nauna makapumasakurun siya piya gimagi. Apiya buka to na ipamasakan no. Kamalong niya ka kiyamanan. Narumaragay ako sa moto di grocery ka. Kurun siya kanto na gumagi. At yung moto lugar to sa nililipra ka ni pamasakan nun. Ay ano ka po nakakakaptaman na likod daw. Tiga na alhamdulillah. Tumana-mana yan. Ay makakadito ni Mia Pira. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Huwag nakiilayan na ay ating-ating na mama. Ako makara-kara siya. Abuntal din naman na nabla. Tiga ka na alim. Anda kami bakwit. Tiga na di man mapuli siya na kami bakit alam tabakwit. Inisrapin na naman ako na mapipigilan na parang madhab. Natina siya ka na alim na siya kami bakwit siya iligan. Natiga ka na mapiyaw. Tiga na diya ka na kagagap.
Tiga neno kan dikegaga, bamayaw tina di kegaga kana kialing so kayonian na aya kan dikegaga na mati buruk. Oh, na tiga neno di pesangin di bergerak na gugat terus na kenapa kanera. Sarami akasagad wa kasabul sana nasib siya kini kita kon. Patang wala kami abetri kau di. Tiga kana kata ya kai. Wala kabenda saya kon. Mata apa masuk menangaman. Dia benar kana ya nakati ama butir belana ka. Kita kan. Ana ina aduh mia dunia kagegena kaya dia itu. Ana suka pegagawa sa Rusia pemasang sama giung atau nami ba tahu. Kami ada suka sitian. Nah, nauna kumakad na ko kung mga pagalungan na para dula kita tagol sa lusyon na babaya kung mga bada kababaya. Sisang tapan tagi pelusa lesanwa. Nauna tumatali ko daw kung naba ko so masangog. Kami ka ko na tugo mga tao bako pamangni. Namamantin na di ko di mga ilubog sa sabon na bubay. Natang ilubog sa sigadaw damay. Ano kana abot ta musara ka ani asagad ka. Na miya pikirah na tiga kanino mamasakod na ti sapaan. Sa utama di diwang kuman, igila sulte. Api buhay miya pamasakan na paan, api tupulo na sila mga sungaw na maling ako. Balik yung mananarata ginawang nakik. Niya ka nakapisum siya mo tabi kiri, api masasapan, nakirata manalikodang. Tiga ka na Allahu Akbar. Malay niya bakit? Huwag ka na pidingin na mama. Tiga na rin, ino ka panarianan, balit na mapipikir ka. Nasumisi nga siya dito, tiga na alim sa media kay Katero. Tiga na gusto na mababatri pa ako. Ano mababatri pa ako? Mami na suminili para. Natigil na alim. Ino akan sikaman piyan na gabay. Ka ang tuluwa, hindi pramisangan ng makatuna tanak. Na dia kan bagi-bagi na zakat na anar kakaon. Na isusuratan ko sa bari. Anya titiar kaka. Na usun na kaya kalaban niya nung kupilin surat. Kami susuratan na ng mga anak. Alim abulbas, salin imam sabari yung naga. Lawakan na kaya pwede ni perakan. Ay doon na matang wala ka. Miyang mana-mana kaya pakasagadakan. Wala na kaya aramay na ibat ko Allah ka 2,000 siya 1,000. Nawakan na kaya mabulisan gaganti nga na Allahu Akbar. Benar syukatir wallah umamamagay ka. Nagtaka pa na wallah. Naprilang ka wallah. Nakataya na mamagay ako kasi nibagay ako na 200. Na nipamagay ka magnakati at wallah. Ada ko pa makaliw. Nabiyaliw niyan 2,000. Wakan mabubulsa na kaya pakapat na nakan bubulsa na kami. Kaya napian, tadi ka pasali ko na kalalikan pagilay. Ay, mata ko na kami. Kulang mo ako. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mga ulit. Nadiyan na nakin mga ulit ng Allah. O ba niyo pikira aso pagkadarakano? Alin niyo limi pangalimo ko mga balo? Ninyo limi pangalimo ko mga miskin? Ninyo limi pangalimo ko mga pokora, mga pobre? Ninyo limi pangalimo ko mga mataylo? Ninyo limi pangalimo ko ayamanan niya ng mga mujahidin? Ninyo limi pangalimo ko mga murid? Nakalaban na namin ala! Kasi biyan nakaroon ng Allah subhanahu wa ta'ala na prilaan kanupan ng Allah. فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى سننسى والله أبب ممغي أي خالق ينسو الله نفبرت ينسو مبيبيا نمبلي نمرو شوق ولا سمنو نكن والوغم بناك كغدمان يانو ميا شافونا ألوانا سوكن سوالي وسو فاطمة mangani سوالي وسو فاطمة كرمايو لا دي سيران دي puasa nairan di kapuasa na pagbang sa Maghrib nang batan niran sung puasairan. Na iran nung nakambatan ako puasairan nakakasiran nang yatotok so pay tayran. Apo pa kagiraw assalamualaikum. Miya kagiraw so Ali Fatima na may tabing batan nga puasata. Nalakay kada ng kanang pinto. Nalikan no Fatima. As'alaikum assalam. Na miya kagiraw sa Fatima taaka. Natira ana miskin, ana yatim, wa taqwailu. Natingin na kaptirawa tayo. Natingin na suwi na akan, na buswa maakan. Na suwa maakan na miya sahig sa lalang ko Allah. Miya perang sa lalang ko Allah. Na suwi na akan na makapira na kung na miya kay pangaruma. Na kanya ko mapangaruma. Na kaya miya ka pangaruma na daang gagaw niya sa watailo. Na miniswasapan sila na piyakawa ko na nagkarumay. Na niya ko'y manto ni malantang-lantang. Na pagpangilog ako sa kakananakan. Na wala pa nga ng kanyo sa napakakano ko niyo. Kau di ko naman pagkalimat ito nagkasaba pa na ipatera. May kagiraw sa Fatima, alay, watakam na ino, damakakan, ay tuwali pa kasulang karakan. Kaya kung tuloy ng piya-piya. Tuwali akati aso ipatera nga sa miya karumayo. Tugo Fatima, antali batal tawa po asata. Ibigay nga man na yan. Natingnan na, nung kape, gabu.
Allahu Akbar. Nauna ini bagian sama tawata ilo. Na buat mini batali na pupuaseran na igabu. Na tinaura mali nga sama ta na tinaway ka matam nang sungunan. Na tugufat Fatima say pusa ta na. Laban na kompan. Ana tinatulak mali pusa ta. Na tingin na igapman. Mabrano to. Piya kami to yung mga ulunga. Kaya bala ko mura. Bala ko mura. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napakaganda sa tutut. Ayok man ako mapita. Na ayaw man na nairaman kapatid nga sa karumay kaya gawin sirap man akwasa. Nagyat ko man siya pa ito. Assalamualaikum. Miya kagiro siya wala. No, punta na kapasya nga napanganang na itangas ta. Lalaki ka rin ang utapag pa na nagutok. Nagumiral sa Fatima, alaikum assalam. Antay ni, natinaan na miskin. Miskin ako. Kailangan ako siyang panganang kan. O di ako'y man tumakakan, nagkasaba pa nakapadutangan sa niyawa. Namiya kagiro soya maanan niya na Fatima aanay. Misakay ko na doon nagkakaya na daw panganang kanyan. Natuwa niya pa kasunod ang karakan. Na inibagiranok man siya patang kasiran. Namiya kagiro man siya Fatima, tulog man ipatangas ta. Natinay ko man. Natinag na akong siya yung pusat. Natinatulog man yung pusat. Natinay ko man. Nakagyap man kumapita. Tatay mingan nila nung nagkarumay katigin na katalugawin niya dada tadi makakan doon na panganong ka nakaigabu na tatay mingan nung kakakiniran o manake matoto. Assalamualaikum tugu pati alia betul nakapanangan na ipitangasta o pananaw manoto pamaka kanabas alia pure kas alia maranaw tabi tinakatay sosyat gan napakampat nga sadya nga na niya ko lang ay bugalap ka nakapananaw utok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Agad na sututun. Liano Fatima, tina andaka, tina ana asir. Asir. Inaw persyawa ko, biyaga ko. Natina ino to. Natigyan na imantum na baling ako kung mga pamilya ka na daw mapulutuang na daw kakanakan. Kasi hindi bagirara ka na panganan ka na miya ng anakan. Tugu Fatima alay. Biyag ko na ya, kalabusyo, persyo. Na tinapakasunod ang karakan. Namun ini bagaimana masuk panganan kanai puseran. Aku sui betul nasiran. Natu pasti maamnya kata lugui mana. Dina panganan kanamnya kata. Natu manualia ikman. Agak tak suatu tu lagi aku mapita. Tugu Fatima ale. Na bakap mampu dia. O baka tinggal pupedian na ayam makna niya na pamasaka sa mga pipia panganan kanu. Na ayak ko ang kapanganan kana sugat taguan taon sa bugar. Kami kata lugui na detal makatam sa panganan kan. Tuwali April ako nga tingin Fatima ka doon na bagarang niya doon ako sa bagar. Na ako na masasawali na makaroon ako kalabawalayan niya. Na yawa pagkakaw na diyan kaya mata o ali. Adi na bagarian. Na sumabu sa Fatima akala mawali. Na ano ba na makablag pa ko igaan. Na ayaw pagkakaw na nga mga kamaralimayan kamarian. Kaya doon sila sa bagar kami katalago minadakakan. Miya katulong mo sa Jibril. Sa ikaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natuwa Jibril ya Rasulullah. Tuwa Nabi ato na kakagin na punga. Nakatapa na miya kaumakap manaya. Natigin na undas sa pataras din. Nasiwa ko na siwa ko laraka. Natinayo. Natigin na kay pangkaswata ka Fatima. Ang uswali. Kami akatalugawin na di sila ni Mamosa. Na doon na miya kanila na panganapan. Katong mabira ni miya pangalimo. Na ayaw pagkibataliran. Nagudira ni busa na igbu. Nagwisyo raw tangkaso Fatima. Kakapapasangan. Susukin na gawin Nabi na niya kaguraw ka din. Nami akagiro ko Aisyah nugupia kung gadin manininaat. Kapag ikata na kaswata ka na pati baka wisyo raw tam. Lagi ko makuha nami akagiro so Jibril ya Rasulullah. Apa-apa tinino. Tingin natin so aawidan na ka na wahi. Aawidan na ka na ayat kakatir wallah. Tinatunoto. Na tinayabu katir wasi wallah. Ayabu kinituro si wallah raka. Na isampay kakuan niya ako sa pati makapantakira na dua kataw. Akin na ito rin Allah. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَعَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ. Di sini ni mamagana sa watailo. Di sini ni mamagana sa miskin. Di sini ni mamagana sa mga perso. Saya buat dia lalu dikanggul ulah na para ku Allah na panutulang kaadian kaaya sa diyan kana na dua kataw ke rumah ini. Kagi ako na mga kaumas na bisang utapin to Fatima uswali. Na una petutukan niya. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Nauna din makasimbag sa Fatima kadi pakarakter. Anam ya kaguro ko lisyo nabi. Inam ya do suwata akan. Pamakafon na rumidu tuloy sa diya wakati dia ko niya kasimbag. Miya kagiro sa nabi. Assalamualaikum. Wata ka na Fatima. Saan siya maaka? Na miya katero ko sa Fatima na din na bagriya. Natingin nama. Sungod na ka din sa pinto ka din na bagra ka na maunay ka kaya din ako siya bagra. Dia ka nagkagaga. Nasusukin na gano'n labi na miya kaguro ka na. Now niya kasuldi na miya uman yan sa Fatima. Ama kagagapa ko iga na yabok ka kawo na mga kamaraliman yan. Now niya nakimasa ko po sa Fatima. Now niya mapakay ka sa kabaro pa niya na diwang. Now niya nakabungkaro si Adiyang Kapanganaman. Napupunong ito na rin sa Fatima. Pungurok sa nabi. Watakan, nakangkakangka, watakan. Nakagya ko katagon sa bagal sa Fatima. Na anyap man miya panong iswali. Akaruman yan. Diyanan ekiniturun siyang kuto akateru Allah. ويقصرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Pagkabubayan nila sa nakukiran, pagkatumira sa nakukiran, ani sa mga ginawiran, sa paratiran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mga day, gagagang ka, apakaturo ka, amiya kapiya-piya, kaya pakateng ka saka, miya kapiya-piya, kaya pakapusan ka, dali ka, silingan na ka, na ayaw mo minita nga siya na raw nakapiyanta ka raw na anabati, na saka, na marang-marang nga siya na gati amanan niya nararantar na ka. Gagagang ka mga day, ato na ipitaro na day, wallahi, ibat ko Allah, kada aparat tiyaw tao, amiya katurog na mausog, na susilingan niya na di pinang aong os. Saan kaya masay man to na miya kada-kada kalatabi ang kiling kakararaganan? Miya kalima o miya kanuma karamadan ni mato, na adna miya bala kakanong aginawayakan. Tiga ka na ALEEM, Assalamualaikum, tiga na alaikum salam. Tiga kanino ka na? Na tinatay ka to, nakaading bagi-bagi sa diya ka to ba kung may introduce? Ano tiga na ka to anak? Ano ba na una di mabagi sa diya ka, na diya ka ni kagdaan? Na tiga na so ka to anak, na diya matiga na so na diya ka to anak. Tiga kanino nga pagisingari? Na tiga na diya korakan na kay pamua, diya ka sa ni kaya kaginawayakan sa ka. Sulit so kaya sulit do Ramadan. Nami akasapulo ako na magawin taman di man to. Nada kami ng makateng ka sa pamilya sa bugas. Nada kami ng mga pamosa sa bugas. Tanto kami na kaya kararagnan natin. Natiga ka na Antonio Pkesoy, Antonio Dino ni Mitangas, Antonio Dino ni Mipuasa. Natiga na tigada kami siya, namiragung siya ubi. Nakagya ko kaparago na niya, nasopan suriji ko na mga ito, mga wataw biya. Na dua kasako na inuwi tiara kami. Na diuti dia mi di Mitangas, na diuti dia mi di Mipuasa. Na kau to magan malangan na kay gari, are Imam, are Alim Abdul Basit. Na matang wala kami tatakan na kaya lawakan sa kapas gadang. Tiga na kararagnan na kay siyakin. Na tiga ka na to ni pagkasway, gagawin at tuturungan walang unay sa kawalay. Na tiga gagawin at tuturungan may sa kawalay, na di kami di kunti-kuntis. Sama tanong kikapagataw-taw. Tadi man ang binigra man namin ako na matataka din. Kana tiga na namin apo ang kanway sa kawalay. Na tiga na pagkatiga namin din. Ay nakapagawa meron na lotion. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na paman na pagkagagang kaayamanan yan, na adi na tunganayin ka, adi pagtosangos, adi na ginawain ka, ana siringan na ka, adi pagtosangos, tas ka na mapipya ginawa ka. Aya Peter Nabi, na yadul ma'ti al-uliya. So kung so lima mamagay, na aya lima amapuro. Wa ibada bima ta'ud. Na igala ato Nabi, pamamagay ka. Igala pamamagay ka. Paniyakata ka. Pasadaka ka. Loy, naunay kandaan sa pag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 
wa'adnaka thumma adnak. Dan anak ka unay sina ka, nasib man siya maaka, nasib man si babay ka, nasib man si pagarin ka, nasib man si madasag ka, nasan sa madasag ka tugunabi, na ayang ka pagunay mga limo. Nasa katanong na din kaya azakat ka na kawat-kawatanan, nasi ina ka, na inauna di pento sa ngos. At talimi alim nabi, mambarrawani dahi fi Ramadan, sa dito nabi sa tao, at taka pa niya sunina ni kapiyapi kung malalok siya sangka Ramadan. Sangka Ramadan, nataka-taka pa nakasuni ka ni kapiyapi kung malalok siya sa niyang Ramadan, na Anthony Balasar kawallah. Yanalullahu an-nadru birrahma wal baraka wa ana kafirul jannah. Na pagkailirong siya Allah, na imagirun wallah sulimu, na imagirun wallah sa kabarakat, wa ana kafirul jannah, na inumpadakan tugunabi ko surga wallah.
Sadin sa tao ama pe kapaloklok na kailay niya inshallah. Ay dapat kami kalima puluh ragun. Miyakan ng puluh ragun nakapsimbang ako wala tuwa nakanadang kadumaylay. Ka mabudi mangililigilaliga di simi nga di nga tataw niya ginong mabagap kailay wala. Pero na nga sabi nga na to sa masjid na snipe meneka. Tadi ya Allah Akbar. Abu na lumiwa di mana ano to sunga mga to ano to. Bener SIRAN merawatim na mini baga kami pakamamakaganang ano nakimag. Dan nakilay ka apeliw katika beperawati betabiyata. Allahu Akbar. Na dia mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw maana niyan na ayaw ba na sotaw. Ang mapasangi kapalukulukas kumalalukos yan. Mapi kapalukulukas. Na tiyapiyang na niya kumaraman ang tugulabi. Na pagkailir ka so Allah salimu agu kabarakat. Kadua nasakan tugulabi na inumpada ka ko surga wallah. Inaw kailir ka so nabi. Adaw dia busir Rasulullah. Adaw kailir ka so Allah. Adaw dia bersatuanakan. Subhanaka ya Rabb. Syutika ya Allah. Malunga man gede-gede agwani ay nako da mga Facebook, da mga video call, ay buwa mga cellphone ang utam ya makatuwa ang mga alkatil. No mga tigsa agud yung utwa pagkabubayar ka, abuy pre na ka, o rin nag-girlfriend na ka. Na di buwa kailang ako text siya ng matang wala. Na dapat ako nakagyo ko pag ganyan makapagila ka na matang wala ka bang mukailay, tingong mama bang mukailay. Ting mabubabay ba kung mabukailay? No kanong mga pagila, nyatay tayo. Sabi ko na. Matang ko. Na ay dapat ako nigila ay mele ka na sa pagkababayan ka. Ano ni kailangan na idami aguto ako. Na ay dapat ako na kamay lain ka din sa Allah. Ang ginugumiraw sa Allah. Pakanakam pa niya kung mga tapos surga. Ang manisa na lumalang kau siran. Kalalang kau nilang sa Allah. Natarun Allah. Hal raditum. Namiya sawat kanu. Nagumiraw sa mga tapos surga. Wa malanar na ya Rab. Kadna namin namiya sawat na kami niya Allah. Natuwala ala ukhtiyakum afdal min dalik. Na anong pantuwalin bugya ka sana sobrasan. Natuwa mga tapos surga yan. Natarun ya Allah. Natina ardanakum abada. Pagkababe na kan sakadun sadayon. Anak karya na SIRAN. Natuwala na panawala na ibigay ka na kanong. Atina ya Allah. Tulang na ni Allah. Na pala asqatu alaykum ba'da abada. Na di kan sakadun kararangitan sadayon. Natuwa nga sa surga ya Allah. Liya gusto kami. Natuwala na panawala ibigay ka sana sobrasan. Natina tulong to ya Allah. Ujuhi yawmaidin nadiratun ila rabbiha nadirah. Nauna kilain ka din sa Allah salib sa pakilir ka sa Allah. Dado na tihay kuha no so tihay ami sa sapangon. Na kuha no so kortina ami sa sapangon. Ay gira adi sila ni bitire ko na biula Musa na pitong gibu sa pang kortina amatatay utong. Ay mo pagkano mo sa nasa sura wallah. Na ami ka makasurga ka. Ama piya kay ka pulok ka sa salana ka sumalalo ka sa ka. Kalaban ka sila ni pamasunga. Pagkababayaan na ka SIRAN. Ipapangani mo ka SIRAN. Uy, na ayaw maana niya na pagkailingan din siya wala salim kailangan ko Allah. Ato na panisumpat ang hadith. نتينا امرأة تطلب رضاء زوجها في رمضان لا ولها ثواب إلا مريم وعصية ندق من تقول نبي أبائي أجرام يا قوم رمضان نتيا كفينا دينا دي كفاني لوبا سانكا فكسوات إكارمانيا ماما nada atugu nabi amak bagiana enon tamu na ay enon padeng ko surga da Mariam agu society Asia. Pamana sama tu na dira ka keswase karuma ka ama masakabay. Adi bo ka pagina tengko se peteng kasian. Adi bo ka peteng ka ke karuma ka na dira ka keswat. Allahu akbar. Aya perlu ba miya ka mase karuma ka ama na maawi semanu. Aya maknanya na mailaw na pengira ka ke karuma ka ama na abiyan. Antoni kidia sana manok ya masangka. Nama takwa Allah kami kapien na ginawa karuma na miya boleh pada ka Mariam agu Asia o sorgo. Na di mabuhay nga mga pagisyon na kanan. Ito ni Kidion, tinola, adubo, o puparan. Mabuhay ka mga mama na sumiyan siya may tota di teta. Ubawan na, adubo na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di mo kaswaswati karumang kaamama. Igira ang bulan na Ramadan. Na umaswasi karumang kaamama. Na ayabala simbagir ka wallah. Na ayad na inumpada ka kusog na sa Maria Mauso Asya. Ilaw,
Kedengan Sumaria madang kamay Sumaria. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung napkilitan sa iligana. Ang mga tuladan na miri ang umigiraw saya. Anabudiyan na. Yang ang tangirananan. Ginom nang napkilitan no ay sasayudidan nga ng mga alayranan. Aso ko sudah jula isa. Apakah ada lakas nirana? Ayah busa sa panganadiya kaya taon yan na. Natatagwap sa lang beriya benang yan na. Napakaguguro pa siya rogo. Aw madinang panamaman na Santa Maria Elementary High School. Nakanapa dia nasa kanya namin nga mubuikan. Kaya no kanina Peter nga Santa Maria Elementary School. Nabi yan sa Manila. Yang nga na school na Santa Maria Elementary High School. Oh, kaudah kamailay na ayaw maana niyan mga oripan Allah na di isabab. Allahu Akbar. Miyaguto kanup man ang mga bay adi serbisyo ko mga karuman yan. Igra Ramadan. Kaya igra man Ramadan nakatawa na kanaya kaya pagkapasang naskan mga bay. Ado ni kapakataraminyo na miya preparado di man so para sa puasa. Oh, kate. Sobro chana da kate. Na lima busi karumang ka na makatarawi na makagapip na kumiyang mga pro jalan relax yan nun mabuha. At yan ano kagayip man yan nagkana sana ko man. Allahu Akbar. Mata di miya kapya-pya na katuturugar ka apya ka na baka pusing nga nang di ka nisisig-sig nga. Ay mata ko makadiyo ko takapapakapya ginawa. Nah, ayaw mana niyan mga orifan Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na sa matang ito hadith. Wa man dama ala jama'a fi Ramadan. Nasadun tungo nabi sa tao igra Ramadan. Na di mamang padako bara Juma'a asambayang sa masjid. Nakatab Allah ta'ala laha bikulli raka'atin Madinah. Na umani syarakat kau sambayang ka abara Juma sa masjid Ramadan na satiman asiti na ikadakan rakato 5 awak ito na initungakan na 10 rakat na umang ka makasabay ako mabasalungan sa Ramadan abara Juma na ayak kekuan ka na 10 asiti sa surga. Sobra ka panagi sa mayor ini mayor ay sa kasiti na dito na 10 asiti na panisati man asiti ro Umani sa ti mana setiro na mala adi surunya arak sudah lemian. Na di nga pa napepekir no ba terba na. Aba tiga mamak manang eleksyon na miyatero. Puna oron mada miyabiti na oron. Allahu Akbar. Kenapa no ba dia kay agwini na inako gwini na kambariw na kapamagidala. Da eleksyon no kapamagidala. Emanto kapamagudala. Miyada so kapamagidala kapamagudala. Atang wala talapia siya ka di man ito makakukuanam. Buto ataw! Pinutiya na miya siya kapamagidala kapamagudala. Tabi ka na ba lang una bariw? Ano mabugato na kabariw man ito kapamagidala? Ano ba kapamagudala? Nasa surga! Allahu Akbar. Muttaqa'ina fiha 'ala al-'a'ik la yarawna fiha shamsa wala zam'arira wadaniyatan alayhim dilanuha. Ay doon na muunto na kako katrika sa kababay, mababay sa katrik. Badaw na pa na di ka mulagan o karumay nang kaya ni kila dami batat. Kaso babay na miya kasabar na so inaiyan panugangan ng mama na di makasabar karupat timudol. O ba nga pa ka ubaya kay patay ka. Yan yung ibutadang kaya katriyang na miya tingga sa mama. Pinangin na miya kabuta siya iga nakadumbasan miya katuwa-tuwa arong malon. Tadi nga po napagag siya pa na mabuho. Tiga to na kayo ni kalak-kalak yan so di laga na betang apan nakuha na kapan siya katriya. 630 traus nang pula ko na magibuha pa doon siya amanan niya napala doon niya. Allahu Akbar. Laro, nanikil. Na ayaw pa na kaya ano yung sa matatafsir yan. Aiga anak ka. Apitir wala muttaqa'ina fiha. Ikaw ni siya sanda-sanda. Nabulawan na katre. Nadaya mo na katre. La yarawna fiha shamsa. Na di ka kaile alungan. Wala zamharira. Na di ka pagkatara aulan. Na biya katay-tay subuntan ka. Biya katay-tay ka. Na ako nagkatafsir sa mga ayat. Na di ko tagri sa mga katri, mga bubay, mama, namunto sila nung ko. Na di siya sandang-sandang. Napupagapiran siran. Nasok niyong pagapiran ka, napupagapiran pa. Nasok niyong pagagapiran, napupagapiran. Nasok niyong pagagapiran, napupagapiran. Tutunog-tunog di mga magapira. Mata kami ang gusto ka nukman. Ang mapasangi kapag-iapir.
Sisa dia nggak dunia nama tangwal nak tabir kan mga bin, amis semua mga bebe na di nga mapakapir. Apa kata tak beli kamayaw. Na unaria. Kagak biya kau nga. Ani lima nga, pemia po to lima nga. Emang gue biasa otan di tadi makasih degap kita kami apa sebut dah jok. Mata kau lah. Nah dia ditakir kawat dia kutan dan terima apa? Habis dia kata apa subur kata harumat. Nah masalah apa aku kau tenaga naso berasa gebas. Aduh, kuang niat tinggal sama saya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sabirkan wa mangabai. Nah dia mga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mana niyan? Miya kay sakuna adna sakata wa mama. Apa penutul niya kini ad-daud at-ta'i ulamaini at-tabi'in. Natiga na pagam na makasul Ramadan akagagawi fi awali laylati Ramadan. Pagam niya akagagawi ko Ramadan na sumyulit. Nagalaban ni naum natiyaban ako tigin uturugakan. Tiyaban ako tigin uturugakan. Siya kini Daud al-Atai ulama na uliapan. Nakagitingin ko turug na ako, kapitigan na ako bago mga turug. Kapag niya kagagawin ko naman na turug ako tigil. Na kami para ginawa na turug ako. At yaban ako turugan. Nawagan na kitigin tetagin pa. Miyaka sulo ko ko surga. Nara'aytu al-jawa ka'annahunna shams min waj'ihinna. Nawakamay so mga bidadari ko surga aaya para siran nadataro mga alungan sa katimnag nakagitigin ko mailiakan sa mga bidadari ko surga inanuto ditatagin na panukupagandai akagagawin Ramadan nadako tigin makatigir na miya kagirawa ko fakulatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah miya kasi sabus-sabus kanyan sa kailan yung sangkot ang mga bidadari amya makataytay umabuman mga bidadari kami nila takiran, miyan gira ng utaswari, Daud at-Ta'i, aki apakasabutian, fakulna, nauna mitero siran mabuha, mga bubaya, mga midadari, nabera no tinireflect, ini semua gira ng mabu. Gira na la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Namiyan nago, Daud at-Ta'i. Nah ini sumpah to ng mga midadari, na ini pamagididiran. Nahnu للحامدين الراكعين ساجدين صائمين في رمضان. Dia ni pamagidido sa kami ang mga midadari ko surga. Naraka kami yung mga tawa dila ni bantu-bantu insya Allah. Naguni sila ni maroroko, naguni sila ni mamanujud, naguni sila ni pupuasa igira Ramadan, narakamiran. Narudin miya kano siya kito ay amanan yan, nadaw na atay, sa di ka pa magidido mga bidadari, napapagira ay daw, o may piro to. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kataw na ka, ayami alu Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumida dari ko surga na dia buah kadudan niyan sangkai abahara dia kaya akadudan ranau raga sa dunia na starsi kebuah dudayan na membeli akastori apirpium akamoto dudayan na sakay kadudan niyan na mama pati zaman oto na mga surga kana dikan pemirpium pakai panuda kau mida dari panuda ako dahil wadi pagaduda siya karo mga baba yung may kamaganita tangas. Sa kaduda nga sa parada ka na koso nga. Nabawang ka. Mama makali sa pangga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia na ba siya tanwa na, miya kali ka sa puga. Napketo siya na kayo ka miyang basa, miya kali sa puga. Ina ko mga ito tanwa. Na katawan na kanuto, akapamara ka kalalongan, ada benarong. Na kuminuwa siya pa daga sa opis sa puga. Natinari gani. Mga pagilya kaaga. Sige, uway na kung ano matatagwa ka ba? Tinay lang. Ano ito na rin matatagwa ka ba sa umpisa pag naon yan ang pusila. Miyay nga. Miyaw paulo nga. Pag itik yung misa ka siya. Miya kayo ka sa pag so ayaw maanan niya mga urip wala. Manuaya pagpibulong. Oy. Na ayaw maanan niya. Na miya ko maadi ka Ramadan. Napakalaan tanong siya maanan niya na amar tanong simba tanong ko Allah. Nagupakan tanong so di kang giginawain. Napakan tanong so di ka pangalimu. Imanto, na ayaw pa na importante. Na wana keto na kay manto. Wana keto na kano. Ay nito na kinsutungan na niyan. Na di tanong na kipunin na kay po sa diyan ka Ramadan. Na ipunin manto na pangangapiningas ko pada ka. Api ka pingirawa ko Allah. Ya Allah, rilay akong ya Allah. Ya Allah, rilay akong na di ka bumatawrong nila. Di ka bu panilaan sa pada ka.
ay aprila wallah na sotaw amat mapasangit arila wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim urumilak kanu mungkano lugar maapakano na aprila ang kanu Allah badiang kota gumiro sa padakan na pangangapinin ka rilain ka ay di atang walau baya wipa kanaraka kana pangangapinan ko yamiyak tutu ako sa neraka. Ano matang wala kami at tiga siya. Karong niyang bisuka po kayo apo yung neraka. At hindi nga kagagang apo sa dunia na pano ba siya apo yung neraka. Balik amay. Nawanay siya nga napakanirang napakatama-tama na nga. Naunturo ka. Kala ka mapag-experiment. Naunang ko na pito ka. Ano ka na sobra sa aming atotong atawlingan. Ay buko na ko nakamanti sa gububay. Now, kagagang ka na apoy ko naraka. Oy, nading ka kagagang so apoy. Pamanaw kagagang so apoy ko dunia. Nagkagagang so apoy ko naraka. Nading ka kagagang. Na kailangan na makagiginawa tanong. Ay dapat yun no. Bala-bala siyang kanwalla. Nenong ka pilang ko kurong musyaraka kan. Kamapasang man nakapango siya tanga Ramadan na daw-dawa ka na badukon ta na miya katubilta. Dia, na yung kitubilta na saan siya matatanggo pa nakatama tataguro. Matugutugo na niya lang batin na dia dilata. Balasang kanwalla saya man na napapanalamat na miskano so mga uluan niyo saya amig kita kabir kati nga mga ulama sa Kapakauma kanu nga youth o dia kay ama na mga youth ayunifat balasang kanwalla assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.